gipilanon ni Peter Neil Visitasyon. Last August 2021, doon ako'y COVID. Delta na variant. Mao ni kinagrabihan na variant sa COVID-19. I was hospitalized for a month and it almost got me. Dakong pasalamat yun namo ni Senior Santo Niño kay naagid siya sa every step of the way. Pagawas na ako sa ospital, mura kong fresh graduate. Akong bank account, zero. Na max out ang tanan akong credit cards. At that time, akong wife, na si Claudette, ni sign of waiver to accompany me sa ospital. And she was negative all throughout sa akong hospitalization. Nigawas ko sa ospital September, I fully regained my normal breathing November na. Pero wa na ko'y trabaho, wa na ko'y negosyo. Every morning, I made it a point na makigsultigid ko ni Senior Santo Niño kung siya akong buhaton anang adlawa. Yang mangayo ko sa iyataba nga iya kong ubanan, labi na ang tanang sakop sa akong pamilya. I started this practice since my college days. Dayon December 24, buntag, nisumbong ko ni Senior Santo Niño nga wa ko'y pang Noche Buena. Senior Santo Niño, please let my kids understand and accept. Ya ikaw na lang bahala na mo. Umana kong paghisulting Senior Santo Niño mga alas 11 sa buntag. Gitawgan ko sa akong amigo from Bohol. Ingon sila nga doon na sila dinala ang panginahanglan o sa ka-truck na rice, bugas sumay. Ipaship na yun niya sa Bohol. Oto, akong gitawgan akong amigo nga doon ay supply sa bugas sumay. Akong gikarga og truck ang supply, akong gida sa pier. Huwag akong giship padungan to sa Bohol. Gibayaran ko sa akong amigo, doon na nagawin resources, naka-Noche Buena ang among pamilya. Wow, Senior Santo Niño, daghan kaayong salamat. Every day, sukad atong adlaw, duwa na gibubiya si Senior Santo Niño namo. Viva Pin Señor.